Kumusta mga kabaro? Nako karon sa may Santa Cruz mga kabaro, no karon. Ning hapit yun mi ikan mi og sentro sa Santa Cruz karon. Nako inahapitan mga kabaro, no nga abandon nga balay diri sa Santa Cruz nga 100 years na daw ni centennial na nga balay. Kini mga kabaro. Og sa karon mga kabaro, no akong sudlon mga kabaro, no kung unsay naa sa sulod mga kabaro, no murag na excited ko mga kabaro kay centennial na kay ba ug unsa ka ligon ang mga balay sa unang panahon mga kabaro. Oh unlan yan mga kabaro, no kating liguna gid sa mga pultahan sa unang panahon mga kabaro. Mga kabaro ligon gid mga kabaro. Mga kabaro musaka talo sa abandonado na balay. Ako na mga kabaro, no kung unsay naa. Grabe guys sa una rin. Uy. Muna yung mga kabaro, no? Ang itsura. Ang makita na ko kabaro, no? Nasa'y burag silbing nga gate sa unang panahon. Nanagrining yung ani mga kabaro. Kini mga 100 years old din nga balay mga kabaro, no? Sa karon musulod na mga kabaro, no? Oops. Ano yung itsura mga kabaro? Pero sa makita na ko mga kabaro, no? Kasi una mong panahon ang uso mga kabaro, tabla ang kuan sa balay. Tabla ang mga salog. So pagkakaroon mga kabaro, oops. Ano yung itsura mga kabaro, oh? Mga kabaro. Kanya mga kabaro, no? Padayon ta sa pag baktas. May mga aparador. Kanya mga kabaro. Nagyapon day gasaka diri mga kabaro. Kaya kabaro, no? Ang abandonado nga balay diri sa may Santa Cruz. Kung ni pinakakaraan nga balay mga kabaro, no, sa akong pagpangutan na sa ubos ganina. Kung ni ang pinakakaraan nga balay diri sa Santa Cruz mga kabaro. Oops. So ni kana din mga kabaro. Di na po kakayo mahadlok mga kabaro, no? Kay kanang atubangan mga kabaro. Kanang dalan nga pasaka nga street ani mga kabaro, no? Dalan do na paingon sa area ni Sir Tata Sala, no? Kaya mga kabaro, no? Kini nga balay dapli na kay nig highway. Dapli na kay nig highway mga kabaro. Mo ni nga akong giagian kay unang-una nakuan ko sa area nga perting karaan kayo mga kabaro nya. Nasilong ka mga kabaro, no? Huwag atong sudlon. Oops. Mga kabaro, sudlon yung mga kabaro. Oop. Daghanat mga langgam. Muyo, uy. Mo ni ilalo mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro atong sudlon. Oops. Sa kadaghan sa langgam. Muning itsura mga kabaro. Grabing ang kini nga balay mga kabaro, perting liguna kay
Sa nakita na ko mga kabaro, no? Muna makaingon ko nga perting ligon na kaya naman. Sa una mo kong panahon na mga kabaro, makita niyo mga kabaro. Kahoy siya bang mga tugas siguro ni. Yeah. Oh. Okay, nga lang mga kabaro, no? Mga rin nagbay mga kabaro sulod. Yeah mga kabaro, no? Mugawas ko mga kabaro kay nagatubang ramagod ni sa tabing dagat mga kabaro, no? Tagaan diha sa tubangan mga kabaro, tabing dagat na diha. Sa karon mga kabaro, no? Mugawas ko mga kabaro og atong tanawon ang tabing dagat mga kabaro, no? Kung angay ba siya suruyon o dili. Pero sa nagian ako mga kabaro, no? Ang dagat diri sa Santa Cruz limpyo kay mga kabaro, no? Sa mga nagian ako nga dagat diri sa Pita, limpyo niya ang area mga kabaro. Kini nga dalan mga kabaro, no? Kini nga dalan Padabaw. Ya, kini mga kabaro, no? Pa Santa Cruz na sentro, padung ka og Cotabato, Jinsan, mani nga dalan mga kabaro, no? Padung Jinsan. Sa pagkakaroon mga kabaro. Woo! Mga kabaro, no? Tabing dagat. Yan, gatubangan na ng abandoned house mga kabaro, ano? Ang tabing dagat. Yan mga kabaro. At susudlo ni diri mga kabaro, no? Kung unsay naa. Oops. Kita yung mga kabaro ang area. Pang mga tumo tayo mga kabaro, no? Sa kuan, Pasig Islet. Ang problema, bawal dito kung walk-in. Kinahanglan dito mga kabaro, no? Dili walk-in, kung dili magpabook ka daan. Sa karon mga kabaro, no? Malipot ta sa luyo. Adto ta dito sa may mangrove. Dito ta magsugod mga kabaro, no? Sa may mangrove, no? Oops. Mayong udto. Te, yung sana te? Binignit? Pwede mo tanaw te? Aha. Lamias mga sagos yung binignit, oy. Te, lain pa nato te ba? Kasi tagian nga balay dati kanang abandon nga balay. Abandon. Ha? Kanang abandon da nga balay ba? Kasi tagiya. Sa Gutierrez na, sir. Sa Gutierrez. Dugay na kayo, no? Centennial balay, no? Centennial. Muna pinakaraan diri Santa Cruz? Juan, kana og katong bahay ata ni Nunoy dili man gud mi taga diri. Karaan na kayo, no? Oh. Lami ni siya nga kuan. Unsa ni siya nga kuan te? Nang pilit. Pilit. Tapos ibilog-bilog. Sa amo ana Ilocano ang tawag namo. Ay, Ilocano ka te. Unsa tawag ni sa inyo ha? Tambong-tambong. Tambong-tambong. Sa ano bilo-bilo. Bilo-bilo. Ang kini, Yan ang main ingredient. unsa na siya? Ang landang. Landang. Okay. Murag lami kay na ba? Baligyan niyo na diha nya? Dili mirinda. Oy. Pwede ta ka pangayo ana nya? Okay na. Tay, mulibot ako diri ha. Salamat sa inyo, ma'am. Mulibot ako diri ha. Muni mga kabaro, no? Ang luyo sa tabing dagat, no? Kung bangani mo tabing dagat mga kabaro. Makita nimo tong abandoned house ito mga kabaro, no? Yeah. Suroy tas mga local diri mga kabaro, no? Mayong buntag, ma'am. Mayong buntag. Mga kabaro, no? Kung suroy na ito ding mga local diri. Oops. Napo diri ko mga kabaro. Race house, burag function hall. Mayong buntag, nay. Uy. Bugnawa ani diri oy. Taga diri mo nay? Bugnawa no, kita giya ni nga tabing ilog diri nay. Ay tabing ilog, tabing dagat. Juan kanang si Leonardo Pisante. Leonardo?
Ah, wala siya diri karon. O, itong nag-account siguro siya, nag-counter. Ah, okay. Salamat na ha. Muna yung mga kabaro, no? Yan, ay mga cottage. Cottage mga kabaro. Oops. Nya, agoy. Kini may pinakalami. Eh, tay, may yung magto, tay. Oho. Diri. Ano yung kabaro? Diri, kung wala ning scene. Atubang kagdagat. Ginduyan ka diri ah. Woohoo! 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 May mga kabaro, no? Pero sayang kay nasa scene mga kabaro. Ug wala ni scene pwedeng po. Oops. Imbestigahan na to ni mga iro diri abi. Hala. Mo din yung mga cute nga iro diri mga kabaro. Oho. Oops. Oh, din yung mga iruan nyo. Wow. Yung mga kabaro no, mangrove na diha. Karon hunas mga kabaro. Di ka ni mo makuha mga kabaro, no? Kay hunas naman na mga kabaro. Hunas. Yung mga kabaro, no? Palayon tas pagbaktas, no? Kauban ako na ako ang brother-in-law og ang iyahang misis. Og akong asawa, kuyog po na ako mga kabaro, no? Loy, unsa na nasi mong isda, Loy? Ay, unsa na nasi mong butilya, isda? Isda. Ano yung mga kabaro, no? Ang dagway, no? Sa abandoned house niya karon. Naabot na diri sa tabing dagat mga kabaro, no? Woohoo! Oops. Ano yung mga kabaro, ang motibadbad sa imo pag sulod ni mo diri mga kabaro, mo ni. Pak nya dirita mangimbestiga ta diri mga kabaro, no? Sa mga local diri mga kabaro, no? Sa mga taga diri mga kahoy mga kabaro, mga gwapo kay kahoy ba oh. Kita ni mo na inanod ni gikan diha sa tubig ug sa karon mga kabaro. Loy, unsa na siya kon, Loy? Unsa nga isda na? Nimo. Ha? Nimo. Nimo? Asa nang gikuha? Loud. Tagpila pud di? 150 na. 150. Mabuhi din na kanang walay kuan. Mabuhi na? Daghan lagi na, Loy. Ha? Daghan lagi na? Yan ang mga ko. Ha? Yan. No? Patay na ni? Yeah, buhi pa rin. Asa may patay? No? Oops. Mao ni. Mao ni ang patay. Ay oh. Patay la. Namatay. Unsa na diha, Loy? Unsa na diha? Sige, salamat ha. Salamat, Loy. Mga kabaro, no? Sudlo na to ni diri mga kabaro, no? Oops. Makainomdom kaning lugar mga kabaro, no? Katong nag-vlog ko sa kuan agro. Katong nawala ko sa agro mga kabaro, no? Kainomdom ko hingani nga lugar. Aha. Tanawa na to ni diri mga kabaro, no? Oops. Wala ko mainumduman mga kabaro, no? Katong nag-vlog ko sa may agro, kita na ako ang area. Oops. Mangrove. Tapos mangrove mga kabaro, no? Mga bato dagko. Nani mga unsa na diri, Aloy sa bato? Nay mga isda na? Wala ay. Kagang. Naa. Oy, unsa man oras pud makuha ang kagang diha? Mga alas 2 sa gabi eh. Alas 12? Oh, mga limango. Oh. Unsa pa? Mga kuan, gagmay na kasag. Gagmay nga kasag. Unsa pa? Tigdi lang ka katultol uli sila. Ngano man? Mga sinasaag ka dili. Oy, ngano masaag man ko diri ah? Ha? Kita ka kuan ba? Dili ka. Di ka asi ka na maagi. Ay ngano man, wala di ka diri ah pag naa ka diri ah. Oy. Asan yung balay, Loy? Na diha sunahan? Ana pa day balay diha di ay. Ha? Ay mga bangka rin diha, Loy. Oops. Oy. Dili mo tanaw lang ko hala gupuha ni diri sa area mga kabaro, no. Gikan dito nya diha mga kabaro, gapo kayo.
Sa mga diha daw. Bangka ko. Ha? Dili mo, suroy lang ko diri sa yung area. Narito ako. Ito ah. Lo, asa man gikan nga tubig loy? Ara. Unsa diha diha dai loy? Ah. Nagya po tubig dai no? Nya loy, mo dito sa ko dito loy ha. Okay. Unsa man yung gikuan ani? Dula man ni. Ah, gadula mo. Sige, sige. Agi lang kuloy haloy. Og karon mga kabaro, no? Oh. Sakop gyapon siya sa tabing dagat mga kabaro, pero nagluyo ni. Uy. Ang diri di mga kabaro. Oops. Ang diri di ay. Ah, okay. Sementeryo na diha mga kabaro. Nya diri dagat, agatubang sa dagat. Nagatubang sa dagat, nga nindot kay view. Kunya, minteryo. Okay. Investigahan natin eh. Woo. Ya, may ngud to ya. Unsa na siya ya? Ha? Kuton duldul? Ah, asa panigikan? Nga na ba ara? Ay, diha di mo niya gikuha. Asa po ni baligya ya? Kuan sa suroy. Suri-suri? Oh. Ah, Kuan nay kusundahan, okay. bitaw no? Wato kun lang na siya. Unya ya, diri sa kuya. Daghang salamat ya ha. Daghana na ya no? Yan mga kabaro no. Padayon to no, interview na dia mga kabaro no. Yan mga kabaro, padayon tas pagbaktas no. Ang mga mangrove diri burag bonsai kay ngano. Dili kay dagko mga kabaro, pero dagko ay gamot. Mga kabaro, burag bonsai ang mga mangrove. Tubang sa dagat. Kanya, diri mga kabaro. Oy, mayong odo. Ano ni? Uy, Matay? namatay asa man na namatay? Ito gilabay. Buot sa kuan ba? Dag- ha? Buot sudanan. Ay okay, gamay man ang sudlanan. Dagan kayo. Dito sa ko diri kuya. Uy, mga kabaro no, kung di kang ka dito. Sa tabing dagat mga kabaro, sumpay ni. Yeah, mga kabaro. Wag dito dari oops. Sumpay na ah. Kung ito mga kabaro no, magawas sa highway karon. Mayong buntag ka ninyo. Unsa na sa iya himog bangka? Ah, unsa po nakakahoy ang ginahimog bangka? Wala. Kuan. Antipulo, Diwilina. Ay antipode ni amo din ang dagway sa bangka din. Kung himuon. Ha? Oh. Rindot daya oy. Pila pud ka adlaw ni himuon niya? Bulan. Sa kabulan no, unsa man siya kanang katong mano-mano nga bangka? Oh, bugsay-bugsay lang. Ah, okay. Ya, salamat ya ha. Ugunsa ni siya asa gikan ni? Wala yung hapin sa kabayo. Ah, mo. Saan pa na? Mo din hapin sa kabayo di ay. Uguns. Oh. Yung mga kabaro no, padayon sa bagtas. Ya, salamat sa inyo ya ha. Muni hapin dito sa kabayo mga kabaro no nya. Si kuya gahimog bangka, antipode ang gamiton. Kung bangka paragaan. Yung mga kabaro no, padayon tas malang mangrove mga kabaro. Oops. Mangrove mga kabaro no. Ohoy. Padayon tas gag murag bonsai mga kabaro ang mangrove. Ang mangrove murag bonsai. Kay unang-una mga kabaro. Oops. Mga kabaro. Dagko kay sa ugat pero gamay og mubo ra siya ba? Kaya mga kabaro. Si kuya. Unsa ka to gikuha ni kuya? Oops. Tiga sa mga kabaro no. Hoy. Mayungod to ninyo loy. Hoy. Asa nagikan nga kahoy loy? Ano sa kapan? Ha? Ano sa ada? Ano doon sa dagat eh?
Nya Loy, agi ko Loy ha. Salamat Loy. Unsa to dito Loy? Kato. Nagusto to si Kuya katong naa dito sa Anamukot. Unsa pang isda makuha dia Loy? Sila sa bato. Batuban. Ang matambak ba? Ah, sige. Risa ko Loy. Salamat Loy, Loy. Nya mga kabaro no, balik ta sa tabing dagat. Kay kasi nangaon to sila mga kabaro no, kay i-vlog yun ako mga kabaro kay gusto na ko tanawon mga kabaro ang sama ni mga kabaro. Makita ni mga kabaro ana. Ay gusto na ko tanawon mga kabaro no, kay andito manggod dapli na guys dagat nya hapak ko lang kag balod mas gwapo gitong diri mga kabaro kay makita gid mo kung saan hitsura kung muhunas pareha ni mga kabaro. Perting gapuha kung muhunas di mga kabaro. Na makita ni mga kabaro. Basta mga kabaro no, kung mga hingani area mga kabaro na ako'y mahinmunduman katong nawala ko sa agro sa Davao City. Dili ko nawala sa katong kuha, nawala ko asa pinangitain ako Coastal Road kadugayan mga kabaro, nawala ko sa area. Oy, agi na po ko ha. Tag, usa na yung gidula di ay. Pero wala isda diha no. Wala. Ah. Nah diha ang isda. Ah sige. Agi lang ko ha. Oops, agay. Ano mga kabaro no? Nakita primero ako takadtuan mga kabaro. Katong abandoned house lang apan mas adventure man god kung imo ning sudlon kung unsay naa sa area, unsay naa sa lugar. Tara ni. Oops. Ha? Uy. Patos. Sigo ni mo di ba? Dili dai. Gusto ka, sir? Nag-vlog ko Loy. Nawa ko'y dala diri kwarta Loy, nasa sakyanan. Okay dala kwarta Loy. Oo, ako'y dala kwarta Loy. Lagi Loy, ako'y dala kwarta diri Loy. Oops. Napa dito sa unahan Loy. Pero dito lang ka Loy. Mo ni mga kabaro no, ang area sa tabing dagat mga kabaro no. Kung imo siyang liputon mga kabaro, mo ni ang maagian. Uy, kadaghan sa umang. Iyo. Yan mga kabaro no, padayon ko sa pagbaktas. Doon ako mga kabaro no, sa kaya mga kabaro, mao na nang area mga kabaro no. Nya karon mga kabaro, gihangak jugog baktas-baktas mga kabaro no. Kapan karon doon ako sa area mga kabaro. Nga, mo ni ang dagat din mga kabaro no. Kung hunas mo ni makita niyo mga kabaro. May dagoy mga kabaro diri kung sa tabing dagat. Oy, kagwapo guys mga pangko mga kabaro no. Pero gitampak na siguro ni ang kini mga bato-bato mga kabaro, pero gitambak ang gili original nga diri sa dagat. Nya mga kabaro no, ay ko diri na sila po. Uy, way dalan diri way dalan mga kabaro no. Oops. Loh. Ngayon na mo? Mga kabaro, mo niya akong kuyog no. Pamilya sa kasawa, si Mine, si Ate Juan, si Charlon, si Mimi. Yan mga kabaro no, diri na ako putlo na akong video diri sa Santa Cruz. See you next video.